Asa ba kagikan, Frank? Inita, gikan ko bye-bye kay maligot ako ba? Nang birthday ta ko. Di man na pwede. Mamanta usa? Atos puno, kay walay gabantay. Napatuod. Tara. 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 Frankie, at kanding, init na kayo, asam deka. Oh, ako rin yung apiton. Asa mo, Frank? Ato is punong. Asa man ka? Ay ko. Init pang kayo. Sige na. Tungo na. Ya, sige. Ato na, mi. Init. Sus, di nakadot sa lawas. Ang importante, walay kabantay. Na, dako po yung kalangoy-langoyan. Na saman. Maligo na ko. Ay, Nakata, pag na na. nako. Magupas sa ina. Sige. Kabantay ba? Dili. I'm so proud with you. Ano? Dapat dali sa mental aspect. Ibo mo lagi. Ayaw mo sa akin, sasaktan ko.
Shoot. Ang kuligo. Birthday na ko ron. Birthday. Salamat, kabugnawan di kong lawas. Si Mana, na dyan kong walay ligo-ligo. Yan ang prang. Tubig sa punong prang. Init na gamay. Walay kabantay, diri. Diri ako sa gigligo. Ha? Lamig kayong punong. Ito, magtalo na. Tara. Panibangon po kayo. Tita, matay prang kainita mong prang. Init. Sus, di nakadots mo lawas. Ang importante, walay kabantay. Na, dako po yung kalangoy-langoyan. So, what's up mga Bisagol? Shoutout tayo mi sa mga nilantaw sa among video. Comment down below para ma-shoutout mo sa among next video.